Oh, may nakitaan pa ko sa drawer pa ning ning kondom. Oh, kaya nga man. Pangayon nunta na ako pa. Pwede. Yeah, tidak. Ulita na akong ka na. Yeah. Oh, kuha na to. Oh, unya. Gwapa man na yung chicks. Pinahin nila sa paggamitan ha. Kaya basig, mabustot na nimo. Kuha na to. Kaya basig, magitan pa ka ni mama nimo ba? Actually pa, di man ako ang gamit. Unya, di man pud ako ang mutera. You serious? Si kinsa man? Si amigo nimo? Ako pa ang tirahon. Bruh. Pa, bayot ko. Ghost. Ghost na. What the fuck? Dugan yung tanah ko ni Ingon sa mga pa. Na bayot ko. Dili ka mo gawas? Bruh.